Good morning or good afternoon sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa pangalawang araw ng Misa de Gallo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Guys, nag-transfer ko karon og kanang antorium nga buwak. Nakasang dito ang juta kay bunot may kinahanglan nga ibutang sa kuha ako sa aron mahalo na si Jadarin kaanga. Amin. Na guys, antorium ahanang giputos daan sa kanang bunot nga pino kaadyo na pagkakusmet pero nga dali ra sa dyan may teknik sa antorium nga itanom gamay-ramay ahon na himo tulura man siguro na ibuot pero bunot na yang ibutang guys kaya nga dali ra ma buhi. Ito, kahit anong ibuhat pero nga
ang iilis ag ang ibutang dana ang antorium nga kuwahon og buwak guys, nga hanggi ampingan jud hanggi putos una og hindi ampingan guys kay lami og buwak kuwahon ang iga buwak red dagko ang buwak. Mahal ba ang antorium karon guys, naa sa tag Jis ang buok ug mopalita og buwak na nang buwak na ba nga kuwahon tag Jis ang buok ya, aron mahala mo nang magkugi lamang ta og tanom kay aron nga di na ta mo palit og tag Jis ang buok di abay Jis daog nabuhi ni hanggitan mo guys. Di kan pag kunisimba pag abot na mo ikan ni simba na mahaw niya karon nagtanom ko og buwak nga antorium kay sadto pa man ko manahi na ko inig humananing kuan tanom anang itanom guys. Pwede pa pa ning kanang ni sa tigalyo ang i-upload may katulog ka upat na late na lagi ko kay insaan mo nga may awa may signal di ko ka upload una na guys. So ang gitara tulog ko na yung nakatanggali na pang bunot nga gidagwak buligan tapos Ginoo dari humok siguro ang tani kaya ro nga mamuwak kami na isaw na lang sa pairan. Isaw sa pairan kaya mga masaw na kuwan. Ay, labog. Mabuak na hinuna siya. May nga na na. Bisag nga na rin ah.
ka ikaduha pa dahil ni kapuno. Banha lagi sabi na yung mga bata. Ay ikaduha ni kapuno nga ang gi-transfer. Oh. Gamay pa na pero haram na ipakita ninyo og mo dako na. Basta alagaan na sila og puso. Kani unot gihapon na. Unot gihapon na. Kaya pa na. Karya. Sa tulo. Muna na ikatulo guys. Tulo ka puno. Kamay pagkaadyo ang isa. Pero mabuhi ra lagi ni.